Og karon sir mga idol, atake na puta sa tong kadagatan ani. Kay wala man lagi tay duty aning higayuna. Diri na puta magkapakapa. Mao na man gyud ni atong routine ani sir mga idol. Kay kung wala tay trabaho, managat na puta. May nalang pud ba makasapit na ginagmay. Unya sa among pagbaktas diri sir mga idol, nakaagi man puta og mga balathaan eh. Aw kwaw ra to ni kay atom ni ipulutan inig uli nato. Lami man pud ni ipulutan sa tuba pod. Unya maayo man pud ang dagan sa tong panahon diri sir mga idol. Kay dili ra man pud tanto dagko kay itong mga balod. Kay makalusot man pud atong gagmay nga bangka pod. Unya kamulo ra pud migbugsay ani sir mga idol padulong sa among tagtakanan. Nagbugsay ra gyud ani sir mga idol kay dool ra mo pud ni among adtuan pod. Unya pag-abot gyud namo diri dapita sir mga idol kaning gitudlo aning tawhana nga naay sakayan og nagsalom-salom. Nakasapon mi diha og mga banak sir mga idol. Medyo lalom-lalom gyud ni atong naariyahan diri dapita. Mao nang nagamit gyud ang mga habog nga pukot diha. Wala lang gyud ka video pagkasapon aning isda sa mga idol. Lisod man pud kayo mag-video kay gaabog man ta sa isda diha para makuha. O tan-awa ra gyud ninyo sa mga idol. Gaoy-oy ra gyud in town ta diri. Sikad-sikad sa atong tiil kay lalom lagi ni diri dapita. Ug wala pa lang naguba ni atong underwater phone case diri sa mga idol. Makakita gyud mo sa isda diri sa ilalom ba. Nabisi migukod ani mga isda diri sa pukot. Gatuyok-tuyok ra gyud sila sa ilalom sa mga idol. Kay maayo man pud pakalikos ng isda sa among pukot pod. Ug mao ning mga isda nakuha nato sa mga idol. Naatay na panaan og naapot ay natuloy sa pukot. Pirmerong taktak day namo na sa mga idol. Nalipay na kayo migdakuan sa mga idol oy. Kay dili ra pud gansi atong kahago ani pod. Dili biya lalim ning trabaho sa mga idol. Kay mahago man pud ka ani pod. Ug ato sa ning puton natong istorya sa mga idol kay ato sa ning paminaw ning isang tawo dire. Sir mga idol nakuhaan gyud namo gamay. Daghan gyud siya nagagawas gyud. Pagitaon namo tong nagagawas gyud niya kay ubay-ubay gyud to. Nagtangtangay nami sa tuloy uban gipangpana. Dara oh. Oh. Banak-banak na siya. Unya nalangan-langan gyud ang hipos aning pukot sir mga idol. Kay ubay-ubay man pud ning mga isda nga natuloy. Gaan na gyud kayo sa mong paminaw sir mga idol oh. Kanang magtan-aw bitaw ka nga nagsunod-sunod ang mga tuloy. Nindot gyud kayo sa mong pamati. Kinasuklian man pud ni atong kahago po. Nganong makaistorya ko nga hago pud ning panagat sir mga idol. Kay magamit gyud nimo imong ginhawa og kusog aning trabaho. Mao nang dili nilalim ning panghinabuhi sa mga idol. Kay dili man pud tanan makakuha ka og daghan. Usahay na pwede ginagmay na pwede dinaghan. Dili gyud permanente ang panahon. Pero kining kuhaan na mo karon sa mga idol. Kumbate na gyud kayo ni. Sayo-sayo pas kabuntagon madugangan pa ni. Magating kilord puta kanunay ani oy. Kay nakuha-kuhaan po nato tong mga isda apod. Si okay na kay na itong sudlanan oy. Kay nabulak-bulakan na sa tong pananaw. Unya kay mitaas na ning adlaw aning higayuna sa mga idol. Kay amo man lagi tong giatang-atangan tong nakagawas ng mga banak. Natawd-tawran pa mig-atang nga mo gawas. Wala naman pod migimaw. Aw nagandam na lang pod mi diri para sa mong pamahaw. Dili gid mawala ni among tuyon diri sa mga idol kanang giyusyos nila dito oh. Kay mao man gupon ni among appetizer pod. Ganado man guni among kaon basta na ituyom sa mga idol. Unya parisa na yon sa kinilaw og sinabaw nga banak. Unya parisa na yon sa mga is nga kanon. Aw sulit na kay itong pamahaw diri pod. Kay perting labasa man kay itong mga gipangaon dare. Unya diri lang sa takutob atong istorya sa mga idol. Kay mangaon sa pud me. Magansi mabugkuanin nila kung magsige ra kog video. Taga viewers,